Ayusa pagkalamias manok Bisaya aslo no, adi po na matabas-tabas pagkalutuas mga singgaw kay glisod-lisod natas tungas tubig nagluto. Porting ayusa mura pug nagprimitive ang mga singgaw. Gihaon largo grabe makadagtokob sa mga singgaw gipanglampur na sang kanon purmag mga sirok wala daghang pusuntayag lahos. Di na punta, sugda na nato. Sponsora mo mga singgaw ug matokob. Ipalit tanig Bisayang manok kay mukhaon sa taglami-lami kay sige na tagkaog babaho. Wa na langay-langay gikilo na dayon. Matik gibit-bit na sa singgaw dia, batsi na ta. Sit ni Ron. Grabe ay nasing langay-langay dia. Lahos largo na ta magpalit ta diri mga materialis nga ilama sa tong tukbonon. Di ara abot ta diri lamasan. Wa na langay-langay piliin na sa mga lamas na to. Matik siyempre di na makalimtan ng uling para natay isubaan sa tong matokob. Lahos largo na ta. Siyempre gibit-bit na sa singgaw nga tong mga materialis dia. Unsam na nagtan-aw mo dia. Unsam na layaton mo uli. Layaton giuna na sa singgaw dia. Tanawa mga singgaw nagdodoha mo na og madlok mabasag tubig. Ay namusig langay-langay dia lusob na. May nang mabasa po na mga singgaw dia kay wa na ligo-ligo na nimaho ng doktor. Grabing mga nawan nang lisngag ang ilong og binaktas. Siyempre magpalibo na po ng mga singgaw dili na po na magpadagat kay grabe na natong ituma mura na tagroto. Ibaktas na sa mga singgaw di ang libon kay mangita tag ispat nga maayong panokban. Wa na usa ka singgaw naluya nagbinaktas dagko na kay singot. Ipaningot na ko layo gimigyan tuan. Porting iyo sa dagkuad yung singot sa singgaw. Di po ni matabas-tabas sa tong giagi Andre kay wa yung kay matungog tingog sa truck. Porte yung bukira. Dira murag na nabantayan ang mga singgaw nga murag nindot yung kay pata. Grabe na bulit singot layo Okay daog ari ta magluto sa tong matokob. Porting ayusa kadigyo ni malubog. Yara tong mga materialis ipamutang na ta diyo. Matik gibuhatan na sa usa ka singgaw daog masabitan sa tong kaldero. Lahos isugna na napaghaling des usa. Di po di matabas-tabas sa tong dalang puspuro kay tulo ra ka buok. Wa na napaong na. Napawang naman na pa dyan. Tora na paslok na merabag doolog tindahan. Matik diara siga largo may di scout ang mga singgaw. Gidauban largo sa mga singgaw kay ron di ko no mapaong. Matik itak-an na ng kaldero dia. Siyempre maginit sa tadag tubig. Diya pwede ka singgaw mangibinto ko no sila lutuanan. Diara gisugda nas do ka singgaw og tukod og haligi. Grabe porting ayusa gitabangan na nas usa ka singgaw da kay ang do ka singgaw di ka mamahigot kaon na may hibawan ini mga tawhana. Hani ganag paluwa sa lubi. Grabe mindset sa mga singgaw. Botang idagbani sa saging. Ana man para di maduktan atong kahoy ba. Grabe mga singgaw. Diara ang finished product butangan nito uling di ang babaw ara na ta mag-asal alhaos gibutangan na nas usa ka singgaw dag baga di matabas-tabas ang lutuanan sa mga singgaw porting ayusa matik iyabon na tong uling dia kano samtang magpaabot sa tong uling nga mo baga o gimarinate plus usa ka singgaw datong aslon nga manok Bisaya gitimplahan na sa singgaw gibutangan niya suka porting ayusa awan na lang gimikos-mikos na sa singgaw dia grabe buyukan dag magic sarap pangilawom porting lami gusto ko bani buyukan dag oyster sauce awan na dang pusundayak ipaslak og tanang kugod des ilaw buyukan mo na dag mga abo-abo palami sa tong inasal ba pukan na to nagbungas Jumelina porting ayusa di api usak nga singgaw nagminto siya palabad para dili na kuno ta magtuyok sa inasal grabe mindset sa singgaw lahos gituhog na dayon sa usa ka singgaw dia gibukosan na sa singgaw dia antel para di kuno makabuhi apas laki day kugo ng ilawom grabe porting ayusa paghiri dag asiti ang lawas sa manok para magpapuapod ba di raos sos porting pagkalami awan ni kang pusundayak itak-ang nata na largo pa jud makontento gipunan ba yung paghit-paghit grabe sa singgaw nagpanilap katukbono na gyud usa na lang ka singgaw mo day tigtuyok kay wa kuno mo asir iyang experiment gipangsugba na sa singgaw dia ang mga laing materialis di ara ang singgaw siya na lang tigtuyok kay palpak iyang gibuhat ko no. Sabi bisyo. Di ara grabe hapit na maluto. Di po ni matabas-tabas kay mura po nagprimitive ang mga singgaw. Tora nagpaitsa nagsaging ang usa ka singgaw kay gigusla na kuno siya. May titi po ng usa ka singgaw. Di po matabas-tabas ning usa ka singgaw po do. Grabe gitusla-tusla sa inasal. Porma po nagsirok ning singgaw nga. Gitimo-timuan sa nagsaging sa mga singgaw kay wala naghiwid-hiwid nagsiga-siga ng mata. Katukbono na gyud. Di ara grabe hapit na maluto. Di po usa ka singgaw porma po lunos. Iya pong gitusla-tusla sa inasal ang iyang saging. Grabe gipaspasan na nagpaypay sa usa ka singgaw dia para maluto na kuno. Porting ayusa hapit na gyud maluto. Nagpanilap ang singgaw di matabas-tabas ning bisyo kay natas tungas tubig nagluto. Grabe giparisan pud taglabas sa tong panahon porting ayusa. Di ara nakatukob na yung mga singgaw og sinugba. Grabe mga naunga pormag mga lunos. Awan na daghang storya paspasan din nagpaypay dia para maluto na. Di ara murag doon na gyud tinuod sus porting pagkalimiyaw pagkaayusa gyud tukbon ani. Matik hiwa-hiwaan na naglamas sa usa ka singgaw dia para himo na tong sausawan. Lahos butang gid yung patis ikahuman ison ng suka. Siyempre ang sili di man ginamawahi para natay higup-higupon ba. Porting ayusa. Di ara ato sa kuno i-check atong inasal nga manok Bisaya og naluto na ba ni. Asos porting pagkalamiya awan na kagwanta ko sa kasinggaw gitistingan na niya kunit. Grabe wag yung kagwantang singgaw tukob yun. Asos porte ko ng pagkayusa. Grabe pagkalamias pa nito. Awan na dagalangay hauno na tara kag gipanggusla na mga singgaw. Gilukat na do kasinggaw atong sugbanan double purpose manhimuom sa tanin lamisa. Siyempre ibalhin ta na adres landong-landong kay grabe nita dito sa tong gilutuan mapagtong man sa ta. Matik ya simbolo nas mga singgaw di atong pangapalwa butang idig dahon sa saging ikahuman. Porting ayusa double purpose ba. Sulbad ang lamisa na to alhaos ibutang na atong inasal nga manok ipamutang na atong mga materialis dres lamisa. Dira atong sausawan porting
ngayon sa pagkahanga ni. Wala kagwantang singgaw may tukom na nahog pagyod. Grabe malasa. Agi tukom balik. Grabe. Awan na nagana ibutang na natong mais na kanon dre. Asos purti pag nagana sulpak yung mga singgaw nga nilog tukom. Matik ipangladlan na natong mais na kanon das daplin. Ako na paspasay kay grabe nang gipangkusla ng mga singgaw nagsiga-siga ng mata. Awan na lang itakdak na dia. Grabe sa singgaw og gikukugyod bisag makuangan ko no. Dira gipangyak-an as mga singgaw. Muhunat na ni. Awan na dagang pusudayag tukbon sa namon kay gipangkusla ng mga singgaw. Wala nagsamuol na. Lawag. Hibos na tanong. No. Gahit sa gano'n dyan. Kalau mas data. Ay, juga mahulog. May guwang manok pagulugod. Oh, susla dia. Bedungan. Ano po pa niya? Ya. Labo. Labo. Tunggu. Sudah makasukannya. Bukan dari ba? Kanya may tuya kang kasudip. Nah. Mana? Lahat ng sundan. Sili yung usapan. Usap may usili? Ginawa eh. Bukan yung sili. Lami ka lamas. Ang singgaw nakatukob. Mga gulay-gulayans ba? Yung sagbot. Bukan mo. Mia eh. Biar. Mana? Apa? Pabor ba? No. Nanti apa? Mai. Kan on. Bisa tak? Gompak apa? Usap ribu ya. Lampur nas eh. Gini. Sama ni. Paan ni. Ni apa pun? Ya. Satu sabun. Tentang. Bisa tak bisa singgung kan? Gabungan. Gabungan. Bisa. Ilang kali nila ma-receive na manok? Di alam mereka pagpagpag. Ito yung pala yung kukoy niya? Ito yung gawas dulu. Gantang kami. Mabay!
Ba't ito na ba mga vlog? Bubong, ito lang. Kaya ito mga buong mga lubog man. Sabaw to, makakita itong video. Oh, ni. Napurnas eh. Ano piniti ba? Grabe. Masirok. Gahang eh. Isot na gamang tubig ko. Magpamitin. Nade dugo deh, kata orang kembal kita kembal sipok. Bagong nasugda nga primitive ba? Bagong nasugda nga primitive mga mau-amaw. Susah deh. Lah eh. Kenapa nih kahuli? Ini si Denok na dok. Nggak boleh mausik bah. Gimana? Ano good? Deh. Apa eh? Tuh. Bawi. Oh gua. Suwa pa tamaguman. Pag bunguman. Batag iro ba? Kit bukog. Mana dia nak paman? Naro? Mau bawa dia. Ah, ko na habilin eh. Busut ang mga kanang mga. Porting ayusa. Porting ayusa, grabe makadagtukob sa mga singgaw oy gipanghilam usang mumo. Naglubog-lubog na usa ka singgaw kay nakatukob na. Giim na tubig. Porting lami agus tukob. Grabe ko sugam kadag inom sa singgaw wala magbaka. Dagko kay ladok. Porting uhawag yun sa singgaw. Gikaligong mumo, grabe. Ari lang to mga singgaw. Isiro gi like ning video para mas daghang patang matukob.